Andambat mo, magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki, mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, kini ang maayong balita higala ginadumala karong gabiuna sa inyong mahigala Brother John Dehito, Brother Joel Tirana, kiniusab si Brother Live Clavis ang magapakig-uban kaninyo nining usa ka oras nga tulumanon. Okay, sa pagpadensunan atong ihatag ang panahon ni Brother Joel alang sa opening prayer. Okay, salamat Brother Live. Atong hiniyoon atong mga higala nga nakaroon silahang panimalay aron sa pagampo. Magampo ta. Gamhanan og langit no namo nga Dios niining taknaa karon sa kahaponon dapit na sa kagabhion. Amo sa gihapong gikalipay og gipasalamatan ikaw nga ikaw nagahatag og panahon nga kami makahimo na usab sa pagtuki sa imong mga pulong nga nagagikan sa balaang kasulatan. Nang hinaot kami o Dios nga imo kaming hatagan karon sa kalinaw sa panghuna-huna ingon man sa pagkalantip sa pagsabot niini aron nga matagpulong nga among mapamatian, amo kining mapatalinghugan og ingon man mao kini makahimo sa pag-usab sa among kaugalingon og makapahimo usab nga andam sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi samtang nagahulat kami sa imong ikaduhang pag-anhi. Salamat o Dios nga ikaw magatubag sa among pagampo. Kining tanan among gipangayo diha kanimo pinaagi lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, padayon pa mga higala sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Among gina-welcome ang tanan kutob sa namati karon or giabot sa ato nga broadcast karon gabiona. Welcome kaming tanan, atong tanan nga mga viewers sa nagkalain nga parts sa kalibutan. Welcome sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede nyo makapadala og mga mensahe mga higala pinaagi sa pag-text no. Namo diri ni Brother John ang akong cell number alang ni adtong gustong mo padangat o niya wa mo makaponbok higala sa number kang Brother Libby Clavis nga number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, welcome ang tanan karong gabi una. Kanya pwede sa maka-message sa dinhi sa atong Facebook live or Facebook page no. Karong gabi una ni alang sa atong mga higala nga gustong mulantaw sa atong tulumanon through live, i-search lang higala sa inyong Facebook no. I-type lang ninyo ang DYCM Bugo Space Adventist. Makita dayon ninyo ang ato nga programa dinhi sa kahanginan. Okay, ato ning basahon day ang pipila ka mga mensahe nga midangat karon dinhi sa ato nga tulumanon. Mayong gabi ninyong tanan diha mga brad. Buyaks ni mangutana ko nga ang pagbautismo. Sige lang, ato lang nila inon Brother Buyaks, imong pangutana. Ayong gabi brad, si Fernando Pingo. Happy Sabbath. Ipapahulay na. Kino?
Yapay atong basahon sa unahan. Pwedeng mo-greet ko na sa akong pamilya na naa sa Hagnaya, naa sa Cebu, og si Papa, si Kristens Argawanon. Okay, po niya i-mention og kinsay ngalan sa Papa ni Kristen. Okay, napay atong basahon. Sir Libby, sa una daghan kaayo kog mga bisyo. Pero sukad ko nakapaminaw sa inyong programa, nausab jud ko, sir. Salamat sa inyong pagpasabot. From Mark John sa Bugo City. Okay, salamat no. Atong ihatag ang panahon ni Brother John. Sa di pa basahon ni Brother Joel ang mga viewers nato karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Lebe, mga higala, welcome din sa ato nga programa. Kini ang maayong balita. Sa gihapon kami maghatag pagpasalamat sa inyong kanunay nga pakigsuod og pakigdugtong og pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Well, sa dili pa di ay ta mobasa sa mga text message dinhi sa atong cellphone, ato dinhing kuan di ay advance ug congratulate kaganina Brother Levy, samtang ko nakig-uban sa pagsimba sa mga kaigsuunan, no? Dunay mga nakaandam na nga magdawat sa bautismo. Ako ni nga mas maining mapaluap ni Pastor Joel, si Jeremy Sumili, no? Mao ni nagpa-schedule na to. Unya si Cyril Blaine na Ilon og si Jerilyn Kyle Lipon og si Renato Jr. Permito og si Rina Christie Permito og ang batanon og guwapito nga si Joshua Hilig og si Crystal Clyde na Ilon og si Elvis Sumibay. Mauni sila, pastor, ang mga ngalan nga andam na doon na nay desisyon sa pagpabautismo. So kining mga ngalan na, pastor, ipalihog ko ani og survey unya kay aron maabot ni didto sa mudawat lang ani, no? Okay, atong pasalamatan di ay ang nahimong kauban atong simba kaganina, ang mga Lipon family, Sumili family og Fuentes family, og mga Hilig family og Nailon family og Permito family. Unya sila ni Grely, ni Alicia, ni Honey og ni Maisa, Jelime og ni Molan, Kimberly og ni Jerlyn, Marina, Rina, Kayla, Cyril, Scarlett og ni Crystal, Marwin og si JR Domingo, si Joshua og si Sweet, no? Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi sa inyong ubos nga igsuon kaganina. Unya ato sang pasalamatan si Brother Libby Lipon nga kanunay nagsunod gid sa ato nga programa. Well, naminaw karon ni silang tanan, labi na sa mga bautismohanan. Maminaw ni unya, attention diha Brother Jimmy, no? Sa Maya ipalihog ko og kuan dia sa ato nga gipang Bible studyhan kay naanay mga ready din ha nga bautismohanan. Unya wa lang ko ka-sure kung pila ni kabuok, pero sa ako nga pagsasunugdanan pa sa akong tan-aw, kung wala niini mga kaulangan daw 13 ni sila. Unya aron ma-sure gyud, palihog ko og kuan diha Brother Jimmy, no? Kuha sa ilahang mga ngalan ana sa ato ang gipang Bible studyhan. Ang usa ready for baptism na gina, pero didto lang na gikan sa gawas, pila na kabisis nagbalik-balik, natawag og OFW, gikaluyan nga naabot na siya na lang na ang ato nga sugdan sa Bible study, pero verbally nakahibaw na siya kay tungod nga ganahan man sad na magsusi sa Biblia. Salamat Brother Jimmy. Unya ni atay basahon dinhi
aron nga matuhay ni, no? Happy Sabbath kuya. Great ko kuya sa tanan nga taga Ninive Church og sa mga naminaw pirmi sa inyo station, labi na sa Almension family. Always na sila naminaw ninyo kuya. Og unta hikapon ang ilang mga hunahuna og kasing-kasing sang Ginoo nga unta mo alagad na sila sa Ginoo nga mudawat sila sa santos nga bautismo. From Ima Roselio. Okay, daghang salamat Sister Ima, no? Ni apatay kini ang basahon pod. Great sad ko kuya sa pastor ko kuya kay Pastor Jumar Compuesto. Yes, Pastor Jumar Compuesto, kumusta pastor? Salamat sa imong pagkabuutan, bisag batan-on ka pa nga pastor pero daw hingkod ka na. Salamat sa imong pagka-friendly pastor, like Pastor Hill Idoloverio. Wala to ni padayon nagbasa. Great sad ko kuya kay Pastor Jumar Compuesto og sa iya pamilya diha sa Daan Bantayan og ilabi na sa ako mga anak nga si Emerald Chad, Michael Mikael and Chad Mitchell. Salamat kuya sa pagbasa from Ima Rosilio. Amping mo always kuya. Okay, daghang salamat Sister Ima. Anya ato paning basahon Brad John. Maayong hapon si Rubini taga Kinatarkan. Salamat sa Ginoo na pinaagi sa inyo programa. Dako kaayo na makatabang sa mga tao na wala pa in town masayod sa kamatuoran. Angay lang na makahibaw sila og isa na ang ako tiyo. Ang tiyo karon si Tiyo Romar Villacampa naa karon sa kurtihan nagpuyo og nakadawat sa mensahe sa atong buhi na Dios. Great lang nako lang ko nila tanan labi na sa iya asawa nga si Linda. Salamat sa pagbasa Bro John. Okay, salamat po Sister Ruby. Okay, ni patay basahon. Sir, kanunay ming nagsunod sa inyong pangutana. Ni ay pangutana programa. Ni ay pangutana selula. Ayaw usa ni. So di ko na lang ni kay pangutana man ni. Ako raon niya nga tiksan mo ha og tubago na ni nga pangutana. Sir, happy listening kang Ruding og kang Ma'am Ima nga kanunay gyung nagsunod aning inyong programa sir og mo great sa day kog advance happy birthday kay sa Lunes naman pohon sir mag-birthday si Matit. Tet, padayon gyud sa imong kabuutan tet ug salamat nga ikaw ang nagtudlo og nagpahibaw nako nga mamati sa programa nila ni Sir Libby, ni Sir John og sa iyang kauban nga pastor. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat po niya. Tatugwa malimti nimong imungan og kuan butang. Maayong gabi Brad, nabasa na ni nato no. Ya patay kuano ni patay basahon nini sa panini ang kuan si Justin R. Unsa ni si Justin R. No? Bun again ay kabrad no unya nabautismuhan ka sa Malbago. Salamat sa imo nga pagpaminaw kanunay sa atong programa nya. Salamat sad sa imong pakighinabi kaganina sa pinaagi sa text no unya mapuslanon kayo ang atong pag-text kay parte man sa Ginoo ang ato nga giistoryahan. Paki-great sad ko sa tanang taga Ninive Church ilabi na sa Rosilio family o sa Pulgadas family sa Ilustrisimo na sad sa Batisen and family. Thanks, God bless kuya gikan ni kang Ima Roselio. Well napatay basahon din kay kadaghan naman aning text Brad ang nagsimba og Dios nga makadungog ani nga mga teksto Brad nga dili magbasa og Bible sakitan jud pero may na lang kay nakadungog sila bisan og ikatandog sa kini sa ilang kasing-kasing apan hinaot unta
nga panalanginan sila sa Ginoo, matandog sila pagdulong sa insaktong pagtuo, padulong sa insaktong pagtuo. Ang Ginoo ra jud ang magliso nila sa tinuod jud nga Dios. Gikan ni sa kuani sa mga Tiro family. Salamat kay inyo diha ninang sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Good evening, Brad John. Brad Libby, kang Pastor Tirana, alang sa atong texter karon, igsuon dili ta magpalimbong kay kami kaniadto sama nimo og pagtuo apan paningkamot apan naningkamot kami sa pagsusi sa kamatuoran. Gikan ni kang Ninong Duming Bunukan. Salamat ninyo Ninong o kang Ninang Purit o niya. Salamat po ni Ma'am DC Bunukan og ni Ma'am Ethel Bunukan. Sir, mga pangutanag hapon no? Di na lang ta. Well, sorry, kantong mga text nga wa pa na kumabasa, ugma ato aning pangbasahon sad. Okay, Brother Libby. Okay, dengan salamat Brother John. Atong ipabasa ni Brother Joel ang atong mga viewers. Okay, salamat Brother Libby no. Sa makausa pa maayong gabi sa gihapon no sa atong mga higala ug suking tigpaminaw nga nagsubaybay sa atong programa ingon man sa radio ug sa Facebook live nato. Unya dinhi karon sa atong screen nato ning unahon og basa ang mga naghatag og mensahe diya karon sila si SD Adventist. Ang yang message listening from Mambahaw Church. Happy Sabbath everyone. Niya diya sab si Gerardo Lobitania sa Australia. Ang yang message, good evening brother, good sound tonight. Ay dade, maayong gabi inyo diha ni Mami Banji ug sa inyong mga kabataan. Nindot di ay kay good news na nga good sound karong gabi una diha sa Australia. Unya kumusta na lang tanan nato diha nga nanagsunod sa Australia oy. Salamat gyud nga kami inyo kanunay nga gipakigdugtungan pinaagi sa atong programa. Niya diya sab no si Richel Itang ang iyang message, good afternoon sa tanan. Diya sab si Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai. Magabi da engineer. Diya sab si Sister Aida. Diya sa message si Brother Gerardo Lobitania. Tamis kayo paminaon nga adunay muduol sa Ginoo pinaagi diha ininyo ang programa hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo mga brother diha sa radio crew. Salamat kayo. Mauna pastor, tanang tao ba nga dunay gugmas isigataw naghandom nga gusto ni ikauban sa langit maunang malipay gud o kay iya maning gihigugma ning buluhatuna mo nang malipay gid siya na anay mga tao nga moalagad sa ginamudawat sa bautismo. Thank you so much Dali sa imong pag-express sa imong gibati mahitungod sa mga kalag nga mga lagad sa Ginoo. Ang diha sab no si Brother Joseph Kimno yang message mayong gabi usab diha kaninyo Sir Pastor Joel ug sa tanang naminaw karon o gatan-aw sa live karon mayong gabi usab diha kaninyo mga igsuon og salamat kaayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw ug pagtan-aw sa live. Karon padayon ta mga igsuon kaganiha Sir. Nakasimba gyud mi bisag gauwan-uwan. Amen. Kalapos gyud gihapon 5 rami ka buok sa simbahan ganiha Sir. Kay tungod pod sa siging uwan-uwan kamera nila ni Brad Andy Nubal, Charmelo Orsal, Brad Vic Lipawpaw, Sister Rose Balag og ako. Salamat kay nakasimba na pastor si Rose Balag. Salamat Sister Rose. Nagsimba ka na. I'm happy good dire nga nakahibaw kung nanimba na ka. Thank you sa report, Brother Joseph Kimno. Niya sumpay siyang message no, bisan gamay rami ganiha Sir, apan dasig gihapon kay nakapadayon gid mi og hangtod sa hapon. Salamat sa pagbasa Pastor and God bless, keep safe sa tanan. Tagsara gyud kay nang gamay ra nya mula hutay sa hapon kay uban na laayan man. Kaganina bitaw Pastor. Pag sa dito sa Singgawan ay pastilan. Alaunay imidya pa na sugod na ang ilang iway program. Salamat sa kadasigon sa mga kaigsunan kaganina unyang inyong mga pag-welcome, pag-abi-abi nako aninyo sa ako dili ko na malimtan salamat gid kaayo. Okay no, diya sab si John Ray Punay, diya sab si gisent nga picture ang nagpakpak ni.
Kinon niya diya sab si Edwin Iscario yang message maayong gabi kaninyong tanan pastor. Lihog ko great sa ilang Brad Nibal Almonicar, Brad Jerry of Yaza, Tio Lino Tayaktak, ilabi na kay Tio Hernani Tayaktak nga ni sila naminaw og lanog mo diri sa barangay Kaungkod. Salamat pagbasa pastor. Okay, salamat sab no nya. Diya sab si Sister Florida Amori Sigareno diya sa Tambungon. Nya yang dysentery na to usanay ka picture sa angel. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay nato dinhi. Mads, may gabi niya naman ni Paririmi dia. Nya sa pagkakaroon mapo nato nakita dinhi sa tong monitor, tingbon na puto nato basa ang mga nagbiyo niya. Ako sang ibalik ang panahon diya nimo Brother Libby. Okay, dikan salamat Brother Joel ato ning tan-awon na ako ning gilili kang Brother Boyax kuno din iya gamay ra nga question no. Mayong gabi ninyong tanan diha Brad Boyax ni mangutana ko ang magpabautismo sa SD hatagan ba og basahon nga panagang sa pag-abot sa kalisdanan na mo ana bot pasabot ni brag Bible siguro na Dili na Og- kana na ang mga libreta ba. libreta ba Oo, kaha, libreta no? og sa laktod pagasulti orasyon mo ibasabot na pareha na atong si Brother Cesar ba Bulambaw 42 yes PBMA na nambal ng opera unya nag-text ato nga sir unsa mang mga pulunga nga sagad inyong gamiton kay akong ipuli kay akong biyaan ng pulong kay gisurrender ko na ni kang master. Kalahi man ang ilang pulong gigamit sa una. Oo, yes. Anang Mao- unsay atong mga pangadji pag kini ni ang gitext ni Brother Andy, Boyax. ni Brother Boyax, Sa ni siya sa unsang rayon. mga balasahon humans bautismo unsang balasahuna ang ipanghatag. Wa milain nga ikapasalig nga mapaabot sa imo Brother Boyax. Ang Bible. Biblia og lagda ka alawiton ingana Brother Boyax. Unya kanang Biblia pulong mo na sa Ginoo mahimo na nga ato gyud nga panagang. Okay no, salamat Brother Boyax sa niya pagyod. Ayong gabi Brad Libby, Brad John, Pastor Tirame. Happy Sabbath and God bless sa tanang naminaw gikan kang Brother Ben Beltrame. So ato pas pangutana mga higala kini nga pangutana karon ang atong basahon siguro kuan lang kanang magahatag lamiani og kanang marag mga intro ra siguro ni may kahatag karon kay ang panahon gamay ra magud kayo dili igo nga tubag og pagpasabot og maayo ning pampunduha silang ugma sa buntag kay taas-taas man ang atong oras 2 hours man ta ugma alas 7 ngadto sa alas 9 so ang atong mga viewers mga listener karon invite mo na mo ugma sa buntag higala alas 7 alas 9 sa buntag alam sa atong tulumanon kay atong i-continue ang pagtubag nini nga pangutana mo ni pangutana mga higala nga atong entertainon. Good PM Brad, ako naglibog kay nag-ingon kamo ang gidili ang gidili mahugaw lang mananap og isda ni apoy akong ka-text isdarm kining isdarm Seventh-day Adventist Reform Movement siya. Akong punan Brother Libby kini sila gitawag ning mga offshoot. Kining punduka gikan ni sa Seventh-day Adventist Church. Munang ang ilang suliganan Dili ni sila konektado sa Seventh-day Adventist Church kining SDARM. Wa ni sila labot. Anya English na han nga ni apoy akong ka-text is down kuno siya. Pero nag-ingon siya kana daw tanang unod og isda dili na kuno na ipakaon sa pagkakaron kay makasala kuno ta kon mukaon ana kay ang luwason daw ang kadto lang nag-vegetarian na katawhan tinuod na Brad o dili. Okay, salamat sa pangutana no. Ako ning utrohon mahigala parang makakatsaap mo. good PM Brad, ako naglibog kay nag-ingon ka mo ang gidili mahugaw lang nga mananap og isda ni apoy akong ka-text isda kuno siya pero nag-ingon siya kana daw tanang unod og isda dili na kuno na ipakaon sa pagkakaron
kay makasala kuno ta kun mukaon ana, kay ang luwason daw ang kadto lang vegetarian nga katawhan, tinuod na brad o dili. So salamat sa pangutana nga gipadangat din ina na higala kung naatagani gikalibgan, ipadangat din sa atong tulumanon, no? Balik ko na mo ang kining gitawag og Eastbound din hinigikan sa Adventist yun sa una, o niya kuha na sila kanang gidisplay na giputol gina connection gi SSD tungod kay lahi naman sila og prinsipyo, di naman sila patambag. So matawag na sila karon og offshoot, no? Offshoot gani lain nga organization na siya, lain nga subul mo nagitawag na og splinter gikan sa Seventh-day Adventist. Niya nagapanudlo sila nga tanong ko mga unod or mga fresh, dili na pwedeng kaunon kay mukaon ta makasala mo na, tinuod na ilang prinsipyo nga ang luwason daw ang katulang mga vegetarian people. So sugod karon amo ning tagaan og mga intro karon gabona, o niya ugma sa buntag atang ninyo kay ato ning ipasabot og maayo higala kining bahina. Ang unang mahatag karon og tubag si Brother John, Brother Joel din aton tapuson. Okay, daghang salamat Brother Libby. Salamat po sa nangutana ni sa last portion sa iyang gitek sa pangutana, tinuod ni o dili? Sa largong pagkasulti dili na tinuod. Og sa Tagalog pa, isang haka-haka at kuro-kuro lamang sa sariling pag-iisip ng tao. Dili na tinuod nga ang mga luwas kadto lang mga vegetarian. Kay ang tinuod pagkasulti originally ang pagkaon nga gihatag sa Dios ngadto sa tao, mga bunga sa kahoy dili utanon. Ang pulong vegetarian but pasabot naara sila sa mga utanon nga kaon. Pero sa sinugdanan pa, ang pagkaon nga gihatag sa Dios ngadto sa tao dito sa tanaman sa Eden mao ang mga prutas walay utanon. Unya didtos gingharian sa langit ang pagkaon nga giandam sa Ginoo prutas gihapon dili utanon. And how come nga ning abot ga ang katarungan nga ang mga luwas ra kadtong mga vegetarian? Ang pangutana, tinuod o dili? Dili na tinuod. Kay ang kaluwasan manggod gikan diha sa kang Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay nato dito sa Kalbaryo sa cross. Kay kung maluwas lang ka diha sa pagkaon, no need na nga si Kristo magpakamatay pa. Ang ano man, maluwas ka naman diha sa pagkaon. Pero kung imong tan-aon ang pagkaon kining gitawag og dietary law, balaod sa pagkaon, importante kini kay konektado kini sa imong kaluwasan. So baliko nato Henesis kapitulo 3 bersikulo 2 nga nya 15 paingon sa 17. O gikuha ni Jehova nga Dios ang tao o gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala dili kamo magkaon sa bunga niya na ni maghikap, kay sa adlaw nga kamo mukaon niya na mamatay kamo gayod. Muna gisulti sa Dios, wala masulti dini nga may flesh or unod, wala po'y vegetarian o utanon. Unya didtos gingharian sa langit ang pagkaon nga gihatag sa Dios, prutas, bungas kay dito sa tanaman sa Eden, masubli po ni didtos gingharian sa langit, diin maupod ni ang giandam sa Ginoo nga mahimong kalanon sa mga linuwas. Wa gihapoy gihisgutang vegetarian, only nga kaugalingon lang na nga teorya sa tao. Kami diri 100% sa ludo pa ang among duha ka kamot, diin may tungod anang vegetarian practices, pero may tungod na anang konsepto nga ang tanang maluwas vegetarian ra, aw wa na sad na isultis Biblia. Well, balikan ko dito sa langit, pinadayag 22:1 ngadtos 2 nag-ingon, og iyang gipakita kanako ang suba sa tubig nga nagahatag sa kinabuhi,
nga matinaw murag kristal nga nanggula gikan sa trono sa Dios ug sa trono sa Kordero, latas sa taliwala sa kadalanan sa syudad usab sa masig kadaplin sa suba, diha ang kahoy nga nagahatag sa kinabuhi nga may napulog duha ka matang sa mga bunga nga nagapamunga matag bulan ug tambal ang mga dahon sa kahoy alang sa pag-ayo sa kanasuran. Bunga gihapon sa kahoy, walay utanon, walay flesh. Well, kanus amang gudnin na hitabo sumala biblically ang pagkaon ug unod, humana ang lunop, no? Humana ang lunop, diha na nagsugod nga dunay balaod ang Dios sa ipakaon ug dili ipakaon. Naay balaod sa mahugaw sa mahinlo, Levitico 11:46 ug 47. Karon kung ato dinhi nga tan-aw, no? Aton tan-aw dinhi, unang-una kanang konsepto ba nga ang muka og unod mang karni o isda gisgutan mo na di maluwas now og atong tugutan pero dili lang nato uyunan nga kanang pagkasultihat tinuod nga ang muka og unod dili maluwas, hasta pa ang tag-iyas kaluwasan di po di ay maluwas. Kinsa may tag-iyas kaluwasan? Si Kristo. Nga naman human sa iyang pagkabanhaw siya mikaon og unod, ha? Ang sa English nga term na broiled fish, sinugba nga isda. Pamati irago ninyo ato ning basahon nag-ingon dinhi, ha? Matud pa dinhi ni Ginoos og nag-ingon dinhi nga og samtang ang sa ilang kalipay sila wala pa mutuon nini og nahibulong siya mingon kanila, duna ba kamoy makaon dinhi? Timan ha? Ang pangutan na duna ba mo'y makaon dinhi og siya ilang gihatagan og isda nga sinugba og kini gidawat ni Jesus og gikaon sa ilang atubangan. Kini unta consumption kini para sa mga tinun-an niya, pero kay nangayo man si Kristo nangutana man og makaon, gitagaan niya og sinugba nga isda og gikaon kini ni Ginoong Hesus diha sa ilang atubangan. Kung atong tugutan apan dili lang uyunan nga ang muka og unod dili maluwas, hasta pang tag-iyas kaluwasan nga Mos Kristo di pud maluwas, nganuman human siyang pagkabanhaw ni kaon siyang unod, ni kaon og sinugba nga isda. Well mga higala, sa sunod nga detalye niini kay di man mo human ron ato ning padayunan. Salamat sa nagpadala aning pangutana. Brother Levi. Okay, atong ihatag sa bang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Levi no. Nya diha karon sa atong screen ato sa ning basahon ng mga viewers nato. Nakiguba nato ron si Brother Will Tumakas yang gesendre, I am listening. Nya diha sab si Leomark Drapite or Drapite or sanay nga basa ani. Yang message, shout out po. Kinsa may shout out tadi, ikaw ra ba ni o si Leomark Drapite? O wa na baylain. O niya diri sa ato ang Facebook page, kay live batasad sa atong Facebook page. Diya nakiguban nato si Fuentes Marvin ang yang message, happy Sabbath kuya. Diya sab si Shannon Terol, happy Sabbath. Ang sumpay siyang message, great lang sad ko sa og happy birthday kang Ate Christine Helsing. Happy birthday Sister Christine Helsing. O niya diri karon sa atong screen sa mga nag-view nga wala maghatag og mensahe, ato gyapong ma-review ang pangalan ng Engineer Ernie Catayas, diha sab si Edward Jenner Reyes, Florida Amore Sigarino, Jing Oslington sa Australia, SD Adventist sa Mambahaw, Sister Aida sa Placer, Danilo Akot Mendoza sa Canada, Arman Barcinas Dinaiga, Richel Itang, Ricron Andales, Myla Bersuela diri sa Bugo, Kyle Mi Pagobo, Merlin Lucas, Juvenal Punay, Sister Piladel Lingganay sa Tabugon. May gabi niya sa tanang taga Tabugon, no? Yadi asab si Dave Dominic Tixon, Shin Villanueva Anakaya, Mary Grace Kataga Catalan, to Milo Daniel Chao Oliamot, or yadi asab si Sister Catherine Miranda Bernas sa Sagay. Di asab si Nuna Hani Monterde Punay, Shane Aligado Nyola, Julius Rino, Chris Leonis, Gisa Bregola, Len Chiril Samson sa San Remigio. Okay no, sa pagkakaron adri sa Pikas di ay atong nakita karon si Brother Will Tumakas ang iyang contribution. Wala gay mabasa nga vegetarian lang ang maluwas. Kami practice
aga-practice man og vegetarian pero wala man naghuna-huna anang parehas sa dharm. Kay kung mag-reform kita, pabilin kita sa iglesia. Tinuod na. Diya sab si Brother Joseph Kim na yung message sigsoon kabahin niya nang nadunggan nimo sa imong ka-text, nalibog ka nga matod pa nila nga ang dili mo kaon og utanon, dili maluwas. Abot pasabot vegetarian yod. Igsoon ayaw patunto ni anak nila nga ang mga dili tinuod nga mga SDA nitipas na sila. Gimuhimo lang na nila ilang pagtulunan. Kana sila na ako'y ingalan anak nila mao na sila mga adbintipas. Niya diya sab siya sumpay kay natipas sila og dili maluwas kun dili mukaon og utanon kay dili mukaon og unod. Sige nung Hesus ni kaon man to og isda nga sinugba og iyang gihatag sa iyang mga tinun-an. O niya mingon asa na tong sumpay. O niya mingon sila nga dili maluwas ang mukaon og unod sayop kayo na igsuon kay ang kaluwasan wala sa tao nasa Dios. Kay siya mao ang kamatuoran kinabuhi Juan 14:6 mo na igsuon. So ayaw kalibog kay napasabot na ka. God bless. Okay, salamat Brother Joseph no. Diya sab si Brother Sindo sa pantay message, good evening pastor og sa tanan na minaw, God bless. Diya sab si Tiraida yang gisent love it or nag-heart no. Diya sab si Brother Gerardo Lubitania sa Australia kanang offshoot nag-ingon nga ang mukaon og unod siguro ni ubos man no. Unod dili maluwas igagaw na sa INC. Okay. Mapo na ang Ani ang gipasabot na ni Daddy Luloy kay ug di sad mosulod sa ilang relihiyon, di man pud maluwas. So moadto ta sa unahan no, sa paghatag dugang pagtagad, di lang kay natutason kay ugma tiwason ta ni ugma. Kung magisgot-gud ta mga higala og vegetarianism, wa man ginay babag diha sa kaluwasan mga higala. O yung magisgot po tag mukaon ta sa mga karne nga gitugot sa Ginoo, di gihapon na babag sa kaluwasan nato. Ato nang klaro no. Kay si Ginoong Hesus mga higala, doon naman gud sa gipakita kay siya ba ang pinaka the best nga example. Doon na sa gipakita nga usa ka sumbanan o kon ehemplo nga nindot kayo nya. Siya na ang atong ehemplo. Unsa may ang sumbanan nga gipakita nato? Sa panahon bitaw muhatag lang kog teksto din nga makita sa Mateo kapitulo 15. Katong nagkaon dag mga unod kini sigutan magini Mateo kapitulo 15 bersikulo 34 hangtod sa 38. Ang title ani gipakaon ang 4,000. 4,000 nya katring basahon ni sobra gamay sa kanang 4,000 kay do na may mga bata og mga babae wa man giapil sa pintada. Ang gipakaon din ng mga higala karne man. Unsa man karne ha? Karne sa isda. Kung magisgot man kuntag unod, maapil namang isda ana. So kung atong tanawon kung ang dili mag-vegetarian, di maluwas, sala po ni Ginoong Hesus din nganong gipakaon po niya og mga isda. Kaya ito akong basahon no, ang versikulo 34. Nagingon din yun. Og si Hesus mingon kanila, pila ba kabuok ang inyong tinapay? Sila mitubag, 7 og may pila kagagmayng isda. Nagisgot ha? Tinapay og isda. Ang 35, og iyang gisugo ang panon sa katawhan sa pagpanglingkod sa yuta. Ang 36 sayon og iyang gikuha ang 7 ka mga tinapay og ang mga isda. Og sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas og gihatag ngadto sa mga tinun-an. Og ang mga tinun-an maoy naghatag niini ngadto sa mga panon sa katawhan. 37. Og nangaon silang tanan og nangabusog. Pastang disgrasyaha gyud ni mga higala kung moingon ta nga di maluwas ang mga mga wala mag-vegetarian. Kaning tungura dinhi di man jud ni vegetarian. Kaya nagkaon manig unod, nagkaon manig karnis isda. Bot ba pasabot nga ang dili mag-vegetarian di maluwas? Bot ba pasabot nga si Ginoong Hesus nakasala og kay iya man gipakaon og unod ang katong mga tao nga sobrang 4,000. Kung atong hukman mga higala nga dito sila dito sila maluwas, apil na sab ang nagpakaon nila mga higala di sa maluwas. Kay kadako mang bayas sa nagmoingon ta nga ang mga vegetarian lang, nag-vegetarian may maluwas. Unya si Ginoong Hesus nga manluluwas, di sab maluwas. Disgrasya gyud na mga higala no. So atong huna-hunaon pag-ayo kun kinsa ang manluluwas nga maoy magbuot og kinsa iyang luwason. Ang gihatag sa Ginoo mga higala dinhi nato
wa siya magdumili nga kita mag-vegetarian, wa po siya magdumili nga mukaon ta sa mga karne nga ginakatugot. Ang husay gani ni Pablo sa Roma 14, ningos Pablo nga kamong nagkaon og unod. Kamingon po na ba ang uban nga mukaon lagi unod ratsada na kay tanan na ginang gisgutan diha or nagkaon bisan unsa. So ang gisgutan diha katong bisan unsa nga gikatugot. Ang gisgutan po ni Pablo nga kadtong nagkaon og unod nga bisan unsa nga gikatugot, adili maghukom sa mga nag-vegetarian or katong nagkaon lag utanon. Kadto pong mga nagkaon lag utanon, matod pang Pablo di sad maghukom ni adtong mga nagkaon og karne. Unsa may conclusion ni Pablo sa bersikulo 4 hangtod pa sa ubos? Ningos Pablo, kay kini sila gidawat man sa Dios. So dili day supak day tubangan sa Ginoo ang pag-vegetarian og ang pagkaon sa karne nga gikatugot. So ang imuha nga na dawat nga sa imong pagtext sa unsa tay nga niya brother Levi? Si Wala may ngalan gibutan diri. awa tay tungan? Kani nga imuhang na dawat sa imong katext ilaha lang po nang gihuna-huna kay nag-vegetarian man sad na sila pero kami di may mukundina sa mga nag-vegetarian. Good for the health man na ang pag-vegetarian. Kay kung nag-amping tas tong panglawas, mukaon gyud ta sa mga gitawag og nindot nga gitawag og diet, no? Pagkaon para sa kahimsog. Okay, ato sang padayon nagbasa atong mga viewers din Diya karon si Glad Lagarisa Antipala yang message. Good evening Pastor, Kuya John, Kuya Libby. Listening from Pangpang Church, Kalubian, Leyte. Regards ko kay Tatay Kinsing Lagarisa, kay Nanay Piling og sa tanang banay sa Lagarisa. God bless you all. Okay, salamat no. Nya diya pa disumpay. Watching from Pangpang Church, Kalubian, Leyte. God bless us all. Ato sang suwayan nigtan-aw diri speakers. Sa pagkakaroon muragwa na may ni view ni nadugang sa atong mga viewers din siguro ako sang ihatag ang dugang panahon kang Brother Levi. Okay, digan salamat Brother Joel. Salamat po sa mensahe nga gipadangat dinhi mga pangutana. Ako sa basahon, maayong gabi Brother Levi, Brother John, Pastor. Happy Sabbath tanan na minaw. Okay, salamat na sa minaw. Okay, ato ta sa pangutana, balikan nato tong pangutana mga higala, pero ay mo kabalaka kay karon ugma poho no, ugma sa buntag alas 7 ngadto sa alas 9 ato ning ipasabot og ayo kini nga pangutana nga gipadala dinhi sa aton tulumanon. Gipasalamatan nato ni ang manghinaot lang ta nga masabtan sa nangutana aniya nga dili siya mo-confuse siya ng ano labi na sa mga bag-o nga nahimong SDA. Maguna kay SDA man pud ang ilagong giangkon daghan baya aron mga kanang mga offshoot gani mga ningbulag gikan sa Seventh-day Adventist nga naghimo sila bag-o nilang organisasyon nga gidag hapon ang ngalan nga Seventh-day Adventist no nya pinodalay sumpay sama ni Seventh-day Adventist o niya na ay RM nga sumpay Reform Movement. So kini sila grupo ni sa mga katawhan nga nag-angkon nga SDA sila kay gipanghulog man gikan sa SDA. Sa laing pagkasulti gitiwalag sila gikan sa SDA. Kay adili lagi sila maghimo lagi sila ilang kaugalingong prinsipyo nga dili maoy prinsipyo sa SDA. Kanya gitsumpayan og Reform Movement mo ni nga RM no is down Reform Movement. Og maghisgot ta higala og SDA Reform Movement. Mag-reform ganita dili ta mag-reform adto sa gawas. Ning gawas ta o nya mag-reform. Itawag ba na og deform adto na kas gawas. Mag-reform gani ka within the church. Nagreforma ka sa imong kaugalingon. Dili muguwa gikan sa simbahan. Sa mga pananglitan naghisgot ba ni og vegetarianism? Ang kanang vegetarianism wala gid mi supak ana usa na ka maayo nga pamaagi sa pag-angkon og himsog nga panglawas ang pagkaon og mga prutas og utanon kana kon sa imong palibot naay daghan nga nagkaladaiya nga mga klases mga utanon mga prutas nga makasupply sa panginahanglan sa atong lawas. Unya
Ripon kunuhay ka sa imong pagkaon, ang imong utan pulos lang kamunggay permi hantod matapos tibok semana. Imbes reform nga naman kinahanglan betag protein nga makuha gikan sa mga beans, mga nuts ug uban pang mga pagkaon. So mag-vegetarian ganita, matod pa nila White, kinahanglan nga ay magyod nga hunahuna-on og ayo. Nga unas tanan sangkapan nimo ang imong palibot sa nagkadaiya nga mga pagkaon nga makapahinsog sa lawas, prutas o mga utanon. Dili kay usa lang ka klase, kay dili makuha ang mga gikinahanglan sa imong panlawas niana mga higala, no? Okay, karon kami wami supak ana sa sulod sa Seventh-day Adventist. Adunay daghan nga mga Seventh-day Adventist na nag-reform sa silang pagkaon, vegetarian sila, na magani mga vegan na mga Seventh-day Adventist, pero wala sila migawas. Manay tinuod nga nag-reform na silang panlawas diha within the church sigala. Pero sila nga nag-reform, mag-vegetarian, ning daot ba sawa mag-vegetarian? Wala mga higala. Kay diha sa church na ay nag-vegetarian, na po wala nag-vegetarian. Kanya kining mga ninggawas sama sa isdam, kay gimension ng Gidisyan text, isdam na kanang nagka-text niya na murag nag-condone ba nga dili maluwas ang mga tao nga nagkaon og flesh, mga may unod. Kay ang pag-alawason nagis Ginoo, ang kadto kunang mga tao nga ang ilang gikaon mga utanon lamang mauray dalhon ngadto sa langit. So karon kung maulagi na nga prinsipyo nga ang nagkaon lag utanon mauray dalhon sa langit, ang pangutana og kinsa na may mudaan nato sa langit. Nga naman kay si Kristo nga mao'y nagsaad nga mobalik ng hining kalibutan na aron ang tanang mga matarong dalhon sa langit. Di naman maluwas si Ginusos. Nga di naman maluwas si Ginusos. Tungod kay si Ginusos, ningkaon man siyag isda gani. Kay gimensyon man diri isda, mga mananap, no? Mga flesh, mga unod. Dili ko na maluwas sa mukaon tana. Karon kay si Kristo ningkaon man, di daw maluwas si Ginusos. Klaro man gina, tanawa ra gud yung Bible mga higala. Diha sa Lucas Kapitulo 24, makita ni word for word, klaro gud, humana ni sa pagkabanhaw ni Ginusos. Nag-ingon ako atong basahon, no? 42 o 43 sa Lucas 24. Og siya, akong sugdon sa 41, og samtang sa ilang kalipay sila wala pamutuo ni ini, og nang hibulong siya niingon kanila, duna ba kamoy makaon dinhi? Muna ipangutan ni Ginusos ngadto sa mga tinun-an. Nang hibulong sila nga si Ginusos gidayag ilang ka istorya, kay wa man patos lang mutuo pilimiro nga nabanhong Ginoo. Pero ingon si Ginusos nga duna ba moy makaon dinhi? O niya monit tubag, og siya ilang gihatagan og isda nga sinugba. Usa gisulti ni sa 42, og siya ilang gihatagan og isda nga sinugba. Kinsa naghatag og isdang sinugba kang Ginusos? Ang iyang mga tinun-an. Mao may available dito. O niya Ginoo, kay nangutan naman Ginoo nga doon na ba mo'y makaon dinhi? So gihatagan sa mga tinun-an og sinugbang isda ang atong ginuhuman na banhaw. Atong basahan ang 43 og iya batong baton ya dawata, iya batong gisalikway. Gaingon ang 43. Og kini gidawat ni Hesus og iyang gikaon sa ilang atubangan. Klaro gyud kay pagkasulti ha? Gidawat ni Hesus og iyang gikaon sa ilang atubangan. Sa to pa naka-witness gyud bang higala ang mga tinun-an nga gidawat ni Ginusos, kay sila may naghatag, unya nakita sa mga tinun-an nga gikaon ni Ginusos ang sinugbang isda. Karon ang pangutana, kung tinuod nga di maluwas ang mukaon og karne og isda mga higala, kinsa na may manluluwas
nga si Ginusos di naman di ay sad maluwas, maapil ng pagлагhukom kay kini sila god kanang judgmental man gud ni. Nga silang pagka-judgmental, wala nila nabantay nga ang atong manuluwas na apila nila hukom nga di maluwas. Sila nalay mupuli kang Ginusos nga may manuluwas. Kay vegetarian man sila. O niya, nakaadto na sila langit, wala pa. Ang niadtog langit si Kristo mao'y mobalik og muda nato paingon didto. Kaon siya isda mga higala. So klaro na, og wa man sad tay mabasa gani sulat ni Mr. White nga nag-mention nga ang nagkaon og karne og isda dili maluwas. Sila lang na mga higala. Gani kung imong i-base sa Bible, daghan nga bersikulo mabasa sa Biblia nga gakaon sila og karne, gakaon sila og isda, pero kadtong mga gitugot sa Ginoo nga ipakaon manay gisulti dias Biblia no daghang ugma ato ning palapdan ugma sa adlaw buntag higala kining isyuha aron masabtan pag nato mabasa tag mga sinulat ni Ellen White no bahin aning punto ha o niya asa man pug kahilabaw ang sulat ba ni Ellen White or ang Bible ba asa may greater light ang Bible by greater light or ang testimony ba ang pamahayag bang Mr. White mao'y gitawag og greater light kay sila kung imo ning huna-hunaon ang ilang prinsipyo ang the spirit of prophecy mo na nahimong greater light nahimo na ng lesser light ang Bible kay ila namang i-reject ang prinsipyo nga gisulti diha sa Biblia ug mapahon ato ning ipadayon akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Lebanon. Ya diha karon sa atong screen si Brother Joel Tumakas ayang message ang Dios nag-prescribe og pagkaon para sa tao nga iyang gintuga or gihimo og nakahibalo siya kung unsay kaayuhan para sa tao busa. God is trying to lead us back steps by steps to His original design that we should subsist the product asa na to the product from earth counsels on diet and foods. Nadiasab si RJJ Fasol, good evening. The same family watching from Butuan City. Mariapos man Pretty Miss Simons. Wala man jud na sa Biblia nga dili maluwas ang mukaon og isda. Tinuod na ma'am no? Diasab sumpay si Barrel Tumakas, walay vegetarian nga maluwas kung mubulag sila sa iglesia kay apostasy from the truth kana. Ang maluwas katong nag-reform diri sa sulod sa iglesia dili lang sa pagkaon. Kita dapat mag-reform kay atong mga kinaiya usab i-reform. Okay, salamat Brother Will no nya. Diya sab nakiguban nato ron sila si Brother Limar Makipig. Diya sab si Maria Fe Moniz Ortizano bago ning nabautismo na tumiyaging Sabado. Diya sab si Ann J. Kaumeran. Diya sab si Ritiza Mort, Merlin Lucas. Diya sab si Shin Anakaya, Mary Grace Kataga Katalan. Diya sab si Wire Dondon sa Tambungon, Wire Dondon Tikilyo. Diya sab si Shin Yula, Prince Ellis. Diya sab si Aileen Pantalyon. Diya sab si Chris Leones. So mao ni atong nakita karon nga mga nakig-uban nato. Unya wa naman tay igong panahon mga higala. So ugma sa buntag padayon sa gipunta sa pagtubag nining pangutana. So sa di pa ta hingpit mo tapos mga higala na atong theme song. Okay, magampo ta. Amahan na mo nga naskitasan sa mga langit ni gabi na audios. Nagpasalamat kami kanimo sa mga impormasyon nga among napamatian karon. Tuguti nga kini magpabilin sa among unahuna, magpalig-on sa pagtuo na mag-alagad kami mapunumanon hantod sa imong pagpadayag. Kining tanan among gitugyan gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginosos nga manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kanyang tanan aw masukin pinalanggan ti paminaw. Sa ngalan sa atong tanan mga viewers, sa ngalan sa ni Brother Merjon Kabagi, kini mahigala Brother John Dihito, Brother Joel Tirana, kinusub sa Brother Libet Labes Mengon. Daghang salamat o mayong gabi kanatong tanan.